Hello, mahing udto. Welcome nasad kita karon sa akong vlog with Engineer Dio Lobo Concept and Rings Design. Update kita karon sa pagparing o pag-skin coat aning balay ni Ma'am Chichi Malabusa atong adton sa sulod. Muna ni karon ang diri sa sulod. Medyo di kayo klaro kay landong kayo ron kay nagdagom way adlaw nang medyo ngit-ngit mo na ang skin coat sa skin coat ni Sir Jojo. Pero since na nag-skin coat mo ni siya preparatory para sa kumbaga primer sa pintura. Ang sunod aning step pagabuhaton og nahuman na pud ang pagparing. Kini nga paring preparasyon ni siya sa pagtaod og kisami, kay ang klase nga kisami ani kay ginatawag og PVC board panel. Mo na ning niya samtang gihulat pang materialis nga makompleto para sa PVC panel diri nga mo ibutang sa service sa niya diri mo ni sa kwarto. Kompleto na sa ikaduhang kwarto mo ni ready na siya adto ta sa kwarto na main or master bedroom mo ni. Wala pa mahuman o skin coat pero ready na niyang iyang kisame diri. Mo ni karon ng status pagtira ning balaya. Atong interview si Sir Jojo. Mga pila ka skin coat mahuman ning mahurot ning balaya. Ay ni mga 40 ka bag. 40 ka bag. Pag human ang skin coat liha niya pintura na, finish na. Sila sa pintura. 40 ka bag gawas sulod ni, gawas sa sulod. Unya ang kanang ginatawag og PVC panel, mga pila pud ni ka kuaning sa kisami. Kaya naghulat pa man ta mo nang nag-skin coat ka. Pila ka PVC ni ang tirada ni. Ang area ni kay 9.14 meters kilo. Ubay-ubay gyud mahurot ani. Mga estimate lang mga pila ka unsa nang pligo na unsay sukod ana. Murag kuan, murag basta kay kanang murag ano plywood. Basta ang area lagi 9.14 meters munay Malukop og kuan. Hasta sa gawas. So advantage kay ni siya mo toy akong nahibaw-an ingon engineer kay murag makakuha na sa pagpintura no. Kay hindi naman to pinturahan ng PVC, di ba? Itaklap na to siya diri. Mo ni niya nga kuan. Mga estimate ka nimo Sergio mga kining pag skin coat straight kompleto na magining materialis kaya nig mga 2 ka semana. Ang kining sa PVC panel o sa kisame diretso naman to na design. Anya kining giabang unsay pangalan gani kana para sa wire gani? Unsay gani tawag anang ingon na? PVC pipe. Para na po na siya sa kuryente. Ito na po itong interviewon si Boss Rolly kung sa tirada ni yang pagkuhan sa wiring po. Okay. Daghang salamat atong atangan ni hantod mahuman na po. Kung gusto mo mag-subscribe or masubaybayan mahuman ng balaya, i-subscribe ang Engineer Dio Lobo Concept and Rings Design. Bye-bye!